Ang matatag alas 8 sa buntag. The youth of a nation are the trustees of posterity. Ang katagan o tingog ang ilang kabantugan din sa ato ang katilingban. O tungod ni ini, nataw kining programang Kabantog sa Kabataan o sa kaprograma nga nag-alagad sa mga kabataan aron madungog o mapadangat ang ilahang tingog kabahin na sa mga nagkabot sa ilahang mga tagsa-tagsa ka mga kaugalingon nga magkapalambo sa ilahang tagsa-tagsa ka mga moral, sosyal o spiritual. Usa ka programa nga nagdasig sa mga kabataan na mamahimong inspirasyon nga ipabantog o ipalanog ang ilahang mga tingog, mga ideas, mga prinsipyo, mga kalampusan aron mas mahimo pa silang maayong ehemplo sa katilingban. Og karon, ania ang inyong alagad sa kabataan. Maing buntag Luzon, Visayas, Mindanao, maing buntag Zamboanga Peninsula. Ilabi na nga itong lalawigan din hi sa Zamboanga del Norte. Lakip na ang duha kadakbayan nga mo ang dapitan o ang dipolog. Sama sa gihapon mga kasama, adlaw ka nga Domingo, petsa 9 sa bulan sa Agosto. August month na, next month, Burr month na. Diba? So excited. Nakaka-excite kasi pag Burr month, alam niyo naman, 'di ba? Pasko na. Anyway, maing buntag sa tanang mga naminaw sa mga suking tigpaminaw sa masigihapon kini inyong alagad sa kabataan ang inyong kasama si Teacher Brittany Bree nga mukuyog kaninyo sulod sa usa ka oras aron nga ato na pong paghisgutan ipadangat kaninyo ang mga impormasyon kabahin na sa kalambuan sa atong mga kabataan. Kaya ang atong programa nakasentro man sa mga kabataan, mga kasama. Akong pagyukbo sa ato ang station manager din sa station DXDR, Sister Sharon Mike, Edgar Dagumo, kuyog sa mga staff, technical staff sa technical department. Labi na ang si Engineer Kuya Danny Luod, si Roji Munera, si Silbert na sa Picas Lawak mga kasama nga kanunay naghatag og serbisyo kanato kabahin na sa technicality. Okay, shout out sa ako usab nga pagyukbo sa amo ang since taga DepEd man ko specifically sa DepEd Dipolog City Division, akong pagyukbo sa amo ang buutan very humble and down to earth schools division superintendent Dr. Virgilio P. Batan Jr. Kuyog sa amuang Assistant Schools Division Superintendent, the super workaholic, energetic, friendly, approachable nga ASDS, si Sir J. Montealto. Usab sa amuang buutan, maalagaron, kugihan, and very chill na CID Chief Dr. Amelinda D. Montero. And of course, sa amuang super serious, super genius, nga koan super serious gini og genius nga imahe ang SGOD chief nato si Sir Noor, si Dr. Noor Hussein. Ako sab i-shout out greetings. Ako sab i-shout out ang tanang education program supervisor sa DepEd Dipolog City Division, ilabi na ang amo ang EPSA Filipino, si Ma'am Riella Angela Canyoneo Hosol, most especially juna. And of course shout out nako ang TLE EPSA TLE is Dr. Lilibeth G. Ratificar. Oksa na ng mga EPSA Dipolog City Division. Shout out sad sa mga PSDS, Public Schools District. Supervisor, gikan sa North, South, East, and West. Akong i-shout out ang akong mga nahibaw, mahinunduman lang ha, pasensya na po. Unang-una sa PSDS ng Dipolog City South District.
ang among buutan, kugihan, ma'am, si Teacher Joy Campisenyo. Mula noon hanggang ngayon, si Teacher Joy, magmula nang siya'y naging classroom teacher hanggang sa siya'y naging school principal at ngayon PSDS na, tanging ang gusto niyang itawag sa kanya ay Teacher Joy. Ayan. So, shout out po kay Teacher Joy Campisenyo ng Dipolog City South District. Shout out din po sa PSDS ng Dipolog City East District, si Sir Petrush Makute. And then shout out din po sa PSDS ng Dipolog City West District, Ma'am Arsenia Zamoras. And sa lahat po ng mga PSDS, kumusta, kumusta, kumusta. And of course, kumusta din sa lahat ng mga school heads mula elementary hanggang secondary. Ang school head, school principal ng Santa Filomena Integrated School. Ayan, favorite ko talagang i-shout out ang principal na ito kasi napakabait, napakatatay ang dating. And then masayang-masaya yung mga teacher sa kanya kasi ewan ko basta si Sir Sunny Sapanta talaga. But Tatak Sunny, you are, ika nga, you're in good hands with Sir Sunny. Parang ganun. Shout out sa lahat ng mga taga SFIS. Nami-miss ko kayo lahat. Yes, yung mga ano, kasi last school, bago ako nagpunta, SFIS ako, mga kasama. So talagang ano, memorable ko ang Santa Filomena Integrated School, lalong-lalo na si Sir Sunny. At shout out din po sa school principal ng Dipolog Pilot Demonstration School. The very, pag sinabi, yung aura na isang babae, yan ang maiisip mo kay Ma'am Melanie Bantilan. Kasi ano si Ma'am, as in, anong tawag dito? Basta ano, isa siyang imahe na isang babaeng Pilipina, parang ganun. And, yes. And, of course, shout out din sa school principal ng Galas Elementary School, the very God-fearing Ma'am Georgina Cielo, kasama ang kanyang kasamahan dyan sa GES, sa school principal, si Ma'am Judith Nieves. At sa lahat ng mga GESians, good morning. Magandang umaga. Ayan. I think 6 years. 6 years akong nasa GES. Yes. 6 na taong na malagi sa Galas Elementary School. Lahat ng baha ay sinuong namin dyan. Pag konting ulan lang, agad-agad bumabaha na. Sometimes, yung classroom ko, umabot hanggang tuhod yung baha. Kasi mababa yung floor level ng aking classroom sa GES. Ayun, yan ang most memorable. Yung mga experiences ng mga teacher na hindi dapat kakalimutan. Kasi doon tayo naging mas ano, naging strong, matatag, ika nga, kahit na anong pagsubok na darating, susuungin talaga ni teacher, makapaghatid lamang kaalaman at impormasyon. Yan ang mga spirito ng mga teacher. Umulat, umaraw, bumagyuman, naglilingkod talaga ang mga teachers. Ayun. Shout out sa lahat ng mga school principals sa secondary, lalo-lalo na ang the very fashionable and very intelligent, as in talagang matalino yung ano, aura ng school principal ng Upper Dicayas Integrated School, Dr. Glira Jane Tindugan. Ayan, kasama ko ngayon yung mga teachers niya dito sa studio. And pagdating sa UDIS, eh talagang yung school niya is the innovative school. Sa lahat ng mga school sa Dipolog, ang UDIS talaga ang pinaka-innovative. As in, lahat ng ano, ang dami nilang pamamaraan, yung mga innovations, mapakapaghatid lamang ng kaalaman, impormasyon sa lahat ng mga estudyante, mga magulang, at mga residente ng school ng UDIS. Yan ang kanilang tatak. Ang dami nilang innovations and alam ko, ang daming magagandang naidudulot na epekto yung ginagawa ng UDIS na tanging sila lamang ang pinaka nagsipag. As in, napakasipag, maghatid ng
impormasyon, mabigang linaw lamang yung mga problema, yung mga iniisip na nakapagdudulot ng medyo stress sa mga hindi lang mag-aaral, kundi mga magulang panahon ng pandemic, panahon ng the new normal. Ayan. Kasi ang dami na nilang pamaraan na ginawa. Mabigyan lamang ng linaw yung mga kanang mga na Tagalog naman ko na straight time sa. Oh, kanang mga kahingawag kakabalaka sa mga ginikanan na himo na gina sa UDIS. Munang innovative yung kayo na ilang skwelahan bitaw. As in, saludo ang RMN Station DXDR, labi na ang KSK. Shout out o sahab sa tanang school, sa school principal din at sa barangay na ako sa Gulayon. Sa Gulayon Integrated School, si Ma'am Luella Benelli. Ayun. Si Ma'am Luella is, ano talaga yan? The walking, ano tawag dito ha? The walking speaker. The walking speaker, parang kahit saan mo ano si Ma'am Luella, eh talagang ano yan, nagsasalita, nagbibigay linaw, tumutulong, mabigyan lamang ng kaalaman at linaw yung mga yung tinatalakay. Yan si Ma'am Luella. Kaya ang dami naming daghan kami na learn ni Ma'am Luella. Labi na yung mga seminar trainings na si Ma'am Luella day among tan-awon kay. Baka tabang yun siya og kanang baka sabot ana ay nana day na no. So nana so syempre as participants masib tagpadaplin. Padaplin mga participants kay. You know na morgit itong role, maminaw, dayon, naramtay ikapangutan na, rin yung usahay, mawad namin yung tagkuan, pusog, enerhiya nga mo, pangutan na. But speaking of Ma'am Luella, diya din may maminaw niya, ay, inano to day mo, di ayo, tubag na nga mong pangutan na. Ganyan si Ma'am Luella Benelli, ang school principal ng Gulayon Integrated School, the super young. Kagaya, parihan ni Ma'am Glirod, mga batanon kay mga principal ron mga kasama sa Dipolog City Division. Gamay na lang idaran. Nagkahinay na jugpuli ang mga batanon. Muna nga, good thing is, millennial ang approach ng kanilang leadership. Nindo siya because for the millennial learners, swak na swak yung pamamaraan, yung literatura nila talagang swak na swak pang millennial kasi mga millennial man ang mga principal sama ni Ma'am Glirod o ni Ma'am Luella, millennial nga mga school heads sana all. Ako sad i-shout out ang among school principal sa Punta National High School, the multi-awarded ba ginaamo ang principal, proud yun mi anak mo gini ang tatak. Why? During sa iyang pagka-teacher sa una nanalo lang naman ay hindi nanalo, napili. Isa sa napili si Sir Noel G. Solis bilang most outstanding teacher ng whole Philippines sa Metrobank. Yan. Kaya may tatak na talaga. And pagdating sa trabaho, ito lang sub-sub talaga. As in, napaka workaholic. And isa shoutout ka din po yung school principal ng Galas National High School. Another multi-awarded school principal, the one of the top performer also, aside ni Ma'am Glirod na top performer school principal, top performer school principal sad si Dr. Jose Lito Tizon. At sa lahat ng mga school head, shout out, kumusta. And sa lahat ng mga master teachers, kumusta ang mga trabaho. At sa lahat ng mga teachers, isa shout out ko talaga ngayon kasi alam ko pagod na pagod yung mga teacher sa kagagawa ng ang daming gawain na ginagawa ang mga teacher, mga kasama. Akala kasi nung iba, clarification lang po sa mga ginikanan, inyong paminaw, ang mga maestra, wala na report sa eskwelahan, wala sila'y trabaho. Pudili, yun, mga kasama, mga ginikan, mga nanay, mga tatay, mga momshi, mga ate, kuya, puno kay trabaho ang mga maestra karon nilang yun ninyo makita because ang rason is, wala mini-report sa eskwelahan. Pero pag-abot sa trabaho, wala. Kagaliog ang amo ang trabaho, dili laloy mo nang i-shout out yun ako ang mga maestra karon kay busy kaayo. Labi na ang mga teachers sa Dipolog City Division. Grabe ka busy, nag-module, writing, nag-quality assure. Ayan, ang daming mga dapat kailangan kasi
paghandaan ng bonggang-bongga ang darating na pagbubukas ng pasukan. Ayan, ngayong Agosto 24. Sige, di ko Tagalog usay. Kaya naamang ko yung mag-PM nga. Pwede mag-ano, Filipino, kasi dami na intindihan. Parang gano'n ako, nalaisaksak sigo lang. Sinagol. Anyway, congratulations sa lahat ng DepEd Policy Division kasi tulong-tulong, sama-sama, mapagatid lamang ng edukalidad at one DepEd Policy talaga yung lahat ng mga pamilya ng DepEd City Public City Division para lamang na mapaghandaan ngayong ang pagbubukas ngayong darating na Agosto 24. Isa-shout out ko din po ang Dapitan City Division, lalong-lalo na po ang SDS, si Dr. Felix Romy P. Trayambulo, the very energetic SDS ng Dapitan City Division, kauban ang CID Chief, the very millennial yun si Ma'am. Si Ma'am, si Dr. Ella Grace Tagupa. Shout out. And isa shout out ko din po ang mga apps din na sa Dapitan City Division nga akong nailhan. Education Program Supervisor, Ma'am Florence. Ma'am Florence Santiago Galiemet. Hello, Ma'am Florence. And of course, yung dating apps natin, dating teacher ng Dipolog City Division, si Dr. Vicente Jose Suarez. Nandoon na sa Dapitan. And shout out ko din po ang school principal, ang aking kuya, si Sir Joseph Simed Sagin. Sige, nagtanaw si Kuya Joseph, shout out sa taga-Dapitan. And of course, kumusta din po, siya shout out ko po ang Schools Division Superintendent ng Zamboanga del Norte Division, Ma'am Liza, Ma'am Maria Liza R. Tabilon. Ayan, napakabait, napaka-approachable, napaka-down to earth, pero ang ganda-ganda. Parang artista ang yun ni si Ma'am, as in parang model. Inana ang aura ni Ma'am Maria Liza Tabilon. Tall and very fashionable. Pareha ni Ma'am Janeline Aleman na ang karon sa unsa nga division si Ma'am Aleman? Si Bugay. Sambuanga si Bugay Division. Nakakamiss! Hello, Ma'am! Ma'am Ja! Makamiss yun ang imo ang aura, Ma'am. Sa nakakamiss dito sa Dipolog City Division. At sa lahat ng mga SDS, kumusta, kumusta, kumusta. Karong buntag, mga kasama, ang UDIS, aduna na usab nga atensyon ha, atensyon mga upper Dikayas. Ang Dikayas ba usara no upper and lower, same barangay chairman. Okay, akong pangumusta sa barangay chairman sa Dikayas, sa barangay Dikayas, si Honorable Tito Maligro. Kumusta Kapitan Maligro din ha sa Dikayas Integrated School. Congratulations kay ang imong mga magtutudlo din ha, kuyog sa ilang school principal. Grabe yun ka-aktibo. Aron nga mapadangat o mapasabot lamang ang mga pamaagi sa DepEd, sa Department of Education, kabahid na sa the new normal setting, bahin ni ining pandemic. And sa tanang mga barangay council members sa Dikayas, sa barangay Dikayas, maayong buntag. Karong buntag, mga ginikanan sa Dikayas, paminaw mo ha, kay aron nga kung napasabot manggani mo sa pila ka episode, nakapasabot na ang mga teachers sa unsaon paghimo sa RBI, diba? Oh, nalaghatag tug sample ang mga teachers ninyo dira. Congratulations sa UDIS. Saludo gyud mi ana kay daghang-daghang jung maayong epekto ang gihimo, nakasabot ang mga ginikanan dili lang taga Dikayas, laing barangay, laing lugar, mga ginikanan nga OFW nakasabot ginana di ang pamaagi. So grabe ang impact, no? Karon maghimo na sad og information dissemination ang taga UDIS, pero pina-level up. Ayun, pina-level up ang paraan, ang pamaagi ba pa-level up nila, guys. Aron nga makasabot jud ayo ang mga gini kanan. Abi pa lang og si teacher sa classroom, magsige ra man gina siya hatag og group activity dayon usag yun sa mga favorite sa teacher sa group activity nga with matching rubrics.
O, diba? Na magiday na pair nga rubrics ining magpag-group activity ang maestra. Favorite, usa sa mga favorite nga gipahimo ni teacher sa classroom. Kanang magpa-drama. Diba? Magpa-acting. O, because nga naman, kung sa actingan manggo, dagan kayo siya dala. Self-confidence sa bata. Anak ba? Ang mag-memorize man ang estudyante sa iya ang role, different emotions diha na ipakita. Napakita ang emotion nga nasuko, ang emotion nga excited, ang emotion nga nahadlok. Tanang klase-klase sa pagbati, ma-perform na sa bata. Muna nga dako, daghan kay impact ang magpa-drama si teacher sa group activity. Manang usagi na sa mga favorite nga ipahimo ni teacher sa classroom during the group activity and with matching rubrics yun na siya. Kung diin, kanang rubrics mga inahan, ha? Mga inahan, mga tatay, paminaw, ang rubrics, kung nagtanaw ba mo contest, basta barangay, kanang amateur singing contest, di ba na ay criteria for judging, nga diin, nag-invite na ganitag mga judges, ipailailan na sila itong mga hurado, kanang mga gabi una mo kini, ana din. Ang na-select criteria for judging, like voice quality, 20%, mga main, ana ba? Sa classroom, muna siya gitawag og rubrics. Okay, criteria sa pagmamarka, ika nga. Kasi may basehan si teacher, dili pa pataka nga hangad-hangad na si teacher, dahat, ah, kato siya, nakuuna ko 2 points kay Inana. No, na ay rubrics nga gigamit ang mga magtutudlo, mga nanay, tatay. Kung na ay ipa-perform si teacher, ma-individual man or group activity, nagin siya criteria, unsaon paghatag og points or grado. Karon mga kasama, na-excite kog appeal because wala ba kog gadahom nga nakahuna-huna silag inani unsaon paghatag og impormasyon ang kabahin na sa nagkalain-laing learning modality. So, karon ato na gyud ang pagatunghayan ang atong mga artistahin nga mga magtutudlo, mga batan-on, mga maanyag yun sila. Murag bag-o pag yun na teacher kay mga super young man jud, oy mga millennial yun nga teacher. Mugi sila na belong nga millennial teacher mga kasama. Swerte kaayo ha, mga inahan din ha, mga ginkanan sa UDIS. Swerte kaayo mo kayong batan-on mga inyong mga maestra diha, energetic kaayo tungod kay school principal, millennial. Ang mga teacher, batanon po, millennial. Sa ato pa, swak na swak ang mga gikinahanglan sa mga millennial learners karon dinha sa UDIS. Mga kasama, atong sugaton, ang usa sa makahatag o kinabuhi sa ila ang information dissemination kabahin na sa learning modality. Si teacher Christine Garrett L. Ronolo, sa MAPE teacher sa secondary. Teacher Christine, greet sa listeners. Hello listeners, good morning. Okay. And ato sab nga, i-welcome si teacher Gizame Lagroma, o saka grade 2 teacher. Hello, hello everyone, good morning. Wow, kung boses pa lang, millennial na millennial talaga ang dating. Alright, teacher Christine and Giza, first and foremost, unsa man yung inyo ang katuyuan karon din sa ato ang KSK nga program? Hi, Teacher Breed. Yes, aniya na usab ang Upper Dicayas Integrated School sa Kahanginan para sa paghatag og dugang pang impormasyon sa atong mga pinanggang nanay o ginikanan may tungod sa mga learning modalities nga gi-offer sa Department of Education. Ilabi na sa panahon karon nga adunay pandemya nga dili lamang ang Dipolog City ang nag-atubang kundili ang tibuok kalibutan. So karon among i-discuss og unsa kaayo ang mga pamaagi para makat-on o ma-edukar ang atong mga pinanggang estudyante. So i-discuss ang learning modality. Yes, ma'am, correct ka, ma'am. Pero Teacher Giza, dili siya nga simple nga pagpasabot sa mga ginikanan diha og lumulupyo din na sa Dicayas, kundi inyong gipina-level up, no? Yes, ma'am. Gipaagi namo ni og drama. Yes, hala, excited kay ko. Nakaka-excite. So, mga kasama, ato ng tagaagkuan, panahon, ang ato ang duha ka, teacher millennial, nga si teacher
Christine ug si Teacher Giza sa ilaang information dissemination or ilang advokasya sa pagpasabot sa different learning modalities. Hello? Hello? Ay, abin ako sayop atong sana hinay ang connection. Kinsa man? Isa, kumusta naman ka? Uy, okay ra. Uy, ikaw? Okay ra pod. Nya, kumusta man diha ang kuan, quarantine? Nanara ko sa balay. Sige ra jud ko kuan, scroll sa Facebook. Nya, kau, nya, sa may magbuhat karon? Karon, nara ko sa higdaan na nahigda-higda. Dayon, nakapa-enroll na ka? Na, wala pa. Ikaw, naman nakapa-enroll? Ay, humana. Uy, ako pa. Kuya, saan ka nagpa-enroll di ay? Nagpa-enroll ko sa Upper Ilocos Integrated School. Nag-fill up ko sa ilang Learners Enrollment Survey Form o LESF kung diin nagpili sab ko sa learning modality kung asa ko pabor. Ha? Kachar anong learning modality, uy? Usa man na? Ay sus, mo na sirat god. Sige mo gag kaligo sa sapa ko yung si Mylin o si Janice. Pataka! Sag na mayabas, magun ming bayokbok, dito lang Teresita, huwag magun minalig ko suba. Namaw na inyo kay kamukamura dyan. Pero, kuyuga ko niyo sunod ha? Bitaw, si Ratoy, ang learning modalities, mauna siya ang pamaagi sa pag-edukar sa mga parehas natong estudyante. Na ay upat ka klase ni Ana. Ang face-to-face learning, homeschooling, blended learning, o distance learning. O diba kabongga? Maugani, pero kasyot lang ha, kay murag... Jugo-jugo dyan yung jumega sa... O sa mga kayo to? Face-to-face learning? Homeschooling? Blended learning? Distance learning? O sa mga silang upat, oy? Na sige, paminaw na kong tarong sirat ha. Sige, sige, sugo. Sige, ang una, ang face-to-face learning. Mauna, ang usual nato nga sitwasyon sa pagklase. Kanang naa physically si teacher sa atong atubangan. Unya kita, naminaw sa atong tagsa-tagsa nga lingkuranan. Dayon, dali pa jud ta makoreksyon na nilang ma'am kay naraman siya sa atong atubangan. Na, mas dali gyud unta to kay naara si ma'am sa atong atubangan. Dayon, makabalo pag yun dayon ta sa unsay i-answer. No? O syempre, dali ra kayo. Pero, ingon man to atong President Rodrigo Duterte nga dili man ta pwede mag face to face unless naa na'y vaccine. Ay, mao gani. Maudoy na siya face-to-face learning. Unya, unsa man tong isa katong homeschooling? Sige, paminaw na pod sirat. Yes. Ang homeschooling, kanang atong mama, papa, o guardian ang magtudlo nato pero guided sila sa mga teacher. Kaya kung di sila kasabot sa instruction sa module, ilamang teksan o kung daghan magay sila load, only load, pwede nilang tawagan si teacher para sila na mismo ang muhatag sa instruction o unsaon. Pinaagi na sa cellphone conversation ni teacher o ni learner. Mauday na siya. Unya, karon be. Unsaon man na o walay cellphone ang nanay o ginikanan? Kay katura ba tong classmate kasi ninyan na wala ra ba to'y cellphone sa ila? Ay sus, kasayon ra na si Rat. Manghulam ra ang maginikanan o cellphone sa silingan. Mga importante, sa sugod pa lang sa klase, mangayo na og contact number ni teacher ang mga nanay. Mangingna na imong nanay Elma nga mangayo jud og number ni teacher. Ah, sakto pod noon. Kay og di ko mangayo ni teacher, unsaon man pagkabalo ni teacher kung asa ko i-contact? So mao di na siya homeschooling. Unya katong ikatulo katong blended sa to blended learning, unsa man siya? Dara ang blended learning, paminaw gihapon ha. Basin oh. Gasigi ra kag Facebook scroll diha. Ala, uy, naminaw kay kunin mo kag teacher na ko karong adlaw. Ang blended learning si Rat, mao mura na siya 3-in-1 nga kape. Combination sa distance learning og face-to-face learning. Pasabot nga usahay magkita ta nilang ma'am. Then usahay pud online rata og magamit gihapon ta sa mga modules. Pero sama sa imong giingon, gibawal ang face-to-face sa panahon karon. Kung atong Presidente Rodrigo Duterte pa, walay face-to-face learning kung wala pa'y vaccine. Ay, maudin na siya'y blended learning. 3-in-1. Maudin 3-in-1 kay una, magkita ta ni ma'am. Sahay no? Then ikaduha, online na ta.
Ug ang ikatulo, kuyugan ba dyan na itong modules mo din ng 3-in-1. Pero, di man gyapon dahil pwede kay na may face-to-face, no? Oo. Oh. Katong last, last na ginimats kay, marag jugo-jugo mo dyan kayo na imong jumega sa oy. Oh, sige. Ang saan itong distance learning? Kanita, stasyon ni mo lang maminaw dyan tarong na ko ha. Ay, katarong kayo na ako maminaw ako pa ba? Distance learning. Sige, napakada sirat. O napa, oy, kusog ba kayong connection dari sa daghana ni Muglod ya, oy. O sige, maminaw, ang distance learning kanang physically layo ta sa atong teacher. Ah. Na ay tulo ka klase ni Ana. Unsa kaayo? Una, ang modular learning nga magamit og modules. Okay. Kanang modules nga akong giingon are self-learning materials. Pasabot nga makatunta independently sa topic ug sa mga task nga naa sa modules. Pwede pod kung natay gadget, nakay gadget diha. Naa, pero cellphone raman tingali. Pwede na na. Electronic format ang module nga atong ansiran. Kung wala ta ato nga mga gadget, dito ta sa printed modules. Makipag-coordinate lang ta sa school para sa pagkuha ug pagbalik sa atong mga modules. Ah, bale, mangutan ako nilang ma'am ug kanus-an ako ihatag ug balik ang modules ug kanus-apo nako kuhaon. Kung magsabot ra jud mo. Ah, okay, sige. O sige, ang ikaduha nga klase sa distance learning kay ang online learning. Ang online learning nang ginahanglan og computer, nakay computer? Hala, computer? Na, bragula pa man nakapalit akong mama, ano, kay nangupra pa man to siya dito. O, kanang tablet? Dili itong murag kwantong tambal. Ay, na tablet na. Wala man ko kabaloon sa... Ah, pero, na po kay smartphone? Ay, smartphone! Ay, bret kay kong cellphone, oy! O, kanang pwede na kay na. So, gamito ni muna sa online learning. O, ang pinaka-importante na atay internet connection. Sige. Naani siya duha ka klase. Una, ang synchronous online learning, which is mag-live call ta kuyog si teacher. Parehas aning atong gibuhat karon ba ga video chat ta. Ay kanang ay makita na ko sa cellphone ay si ma'am sa pastelan. Kita kanu ka anyag ni ma'am. Oy, katawad si sir no. Og ang synchronous online learning, pwede nga dili ta magdungan og online ni teacher. Makipag-communicate lang ta through leaving a message para sa atong mga learning materials. Okay pa ka diha? Okay pa kayo, problema ba dahil na? O, sige, dirita sa last type sa distance learning sirat. Maoki ni ang television or radio-based learning. Hain, magkatunta pinaagi sa TV or radio. Kinahanglan lang nga naa si mama, papa, guardian sa atong kilid. Kay Basin, ibalo na to sa Disney Channel din. Maglantaw-lantaw na din tag mga K-pop ng music videos. Na! Nahala, ako ra ba kay, dali ra kay kuburinga na, ibalhin man dyan ako nag-Fox Movies kay, patay na ako si Captain America dito, guwapo kayo. Ito, guwapo. Mauna, kinahanglan, gita subaybayan sa atong mga ginikanan or guardian, pare ani nga type nga distance learning. Kay ba sindi ay natay mga wala na sabdan dito sa atong gitanaw, pupwede ta mangutana nilang mama, papa, ate, kuya, or guardian para sa dugang pangapagpasabot. Ay, maudoy na yung mga learning modalities. Una, ang face-to-face kung asa na si teacher personally sa atong atubangan. Ikaduha, ang homeschooling. Wherein, si nanay nagtudlo na to pinaagi sa modules pero guided gihapon ni teacher. Ikatulo kay ang blended learning nga murag kung ikaw pa 3-in-1 nga kape. Nga, magkita ta ni ma'am, dayon, dili na pod. Dayon, ay katulo ana nga i-mix, ubanan sa modules. Ug ang last, distance learning. Nga dili jud mi personally magkita ni ma'am, pinaagi ra jud sa modules, o kanang TV-TV o radyo. Na, mingawon, gid ko sa atong math teacher ani nga, usahay, mangisi sa classroom,
Sahay po, na, but na lang, di lang yung kumag-ingon. Pero, matay, brighta yung kayo ni mo sa no? Na-memorize mag yun na ni mo tanan, asa man yung kagikan o brain cells, anaw. Ay, sisi, zero po kayo, flutter mo sa tanan. Kung ikaw, undang isa ng kaligo o suba o pamayabas, pagintal na dito. Ano, lagi, wala manggug ko na mayabas ato. Ligo kita kong suba. O sige na kayo mo, ato na ko sa Upper Dicayas Integrated School kay murag nasuko na dito akong mama na munlay para ba dito dito niya wala pa ko nakapa-enroll. So unsa pa imo gihulat? Pa-enroll na sa Upper Dicayas Integrated School para mag-classmate. Pwede pud ka mo visit sa ilang Facebook page with the page name Upper Dicayas Integrated School just in case nga naa kay mga pangutana ba. Dayon, i-like, share na lang pod ang ilang mga post sa Facebook. Na unsa may i-comment nako dito? Parehas anang what's up mga besh mga bay? Pwede ra bisag unsa imong ganahan i-comment dito. Sige na sa kay ako na ning talungon. Kay magpa-enroll nako. Salamat kayo. Hapit na sa nurot akong load. Oh, ako apod magpa-load na pug kuani unya kay mag-online online na punta mag-scroll scroll pud sa Nahala, Facebook. Nahala sige. Si salamat kayo sa information ha. Sirat. Bye-bye. See bye. You. Bye. Mugad to ang atong mga artistahin nga mga magtutudlo sa Upper Dicayas Integrated School, si Teacher Christine Garrett and si Teacher Giza May. Teacher Garrett, Teacher Christine and Teacher Giza. Grabe jud di ninyo ka. I'm sure, I'm pretty sure liwat ninyo yung mga estudyante. Anyway, congratulations. Ako nakasabot kay ko sa inyong gipang sa inyong mga chika bells. Sa inyong mga gipang chika kabahin na sa different learning modalities. So mga ginikanan no, 'di ba mas impact kay gi-dramatize nila. Pina-level up ang kuan pagpasabot instead nga explain ra in a normal manner pero gibuhat nila in an artistic manner. Grabe gini ka. Kisa po'y naghatag niyong ideya ni Ana. Kabahin na na inyong gibuhat rong information dissemination. Kisa medyo author sa idea, Teacher Christine and Teacher Giza. Nawala na siya lain. Chair Brit. Ang wadyong pinakagwapa o amang intelihente. Nga, oh, nga school principal si Dr. Gliro Jane T. Tindugan. So sa ito pa, idea ni Ma'am Gliro nga i-dramatize. Yes, ma'am. Hala, grabe. Nice, yung kaayo siya. As in, makasabot jud ang mga nanay. So karon like, so since hapit naman ang bulan sa Agosto, unsay mga pagpangandam nga gihimo ang ato ang school din sa UDIS. Ready na ba ang UDIS? Ready na jud, ma'am. So, prepared na ang tanang teachers? Yes, ma'am. Gahapon, actually, we had an orientation para sa among mga stakeholders kung unsay mahitabo jud karong umaabot ng August 24. So, ipadangat na sa mga ginikanan karon kay. I'm pretty sure ang ubang ginikanan wala kaayo ka. Wala kaayo na updated, no? Wala na updated sa inyo ang mga pagpangandam karong Agosto kabahin na sa pagbuka sa klase. So first and foremost, atong iklaro, no face to face. So walay face to face mga
mga kasamang mga ginikanan, mga residente nga dunay anak nga magtutunha sa Upper Dicayas Integrated School tungod kay wala pa may bag-ong guidelines ang gihatag ang IATF and through sa ato ang Department of Interior and Local Government, DILG, and of course, our Department of Health. So, as of the moment, wala, hindi pata allowed magpa-face-to-face sa mga bata. So, klaro ha, mga nanay, walay face-to-face. Mangunta na ang umang nanay, ang sagunan, face-to-face, kaya mag-atubangay, gnawong. Mag-atubangay, gnawong, kay face-to-face, mabuhin na itong nibawaan nga, mag-atubangay, gnawong. Dili, mga nanay, kanang mo atubang yung anak sa eskwelahan, mag-bit-bit sa ilang bag, magdala silang mga notebook, mga school materials, kanang gina-usual, ang kanang kasagarang ginahimo nato, wala pa to, wala pa ta ataki ha, sa COVID-19 pandemic. Tumo at eskulan, ito ni mo anak dito, dito na siya sa classroom. Muna'y bubot pasabot sa face to face. Wala sa tani ana at the moment. Okay, so, unsa pa, mga teacher. So, ganaan mo magpa-help di Ma'am Glirod? Unsa pa, unsa pa pa mga agi, mga pagpangandam. Inyong ipaklaro sa mga ginikanan. Kaya hapit na radyod ang August 24. Aside sa klaro kaayo nga walay face to face. So, unsay gamiton sa mga bata? Module. Diba? Oh yes, ma'am. Magamit sila ng module. Magamit sila ng module. So, ato ipahibalo ka ron. Unsay pamaagi sa pagkuha sa module, kinsay mo kuha? Kanus akuhaon? Kinsay mo uli? O kanus iuli ang module? Okay ma'am, sa UDIS, inyos, yes ma'am, sa Upper Dicayas Integrated School, ang among pamaagi sa module is na may mga dropping points. Ah, okay. Okay, since lagyo man good ang balay sa kuan ma'am, Upper Dicayas, yes, nandili correct. Po naman siya matagsa-tagsa, kaya daghan na po namang bitbiton nga module. Namoy dropping points. So namoy dropping points na. Asa ka? Naay mga mama nga magtipok o panlitan silingan sila. Okay. Kung duol og balay. Kung duol sila og balay, panlitan ay team leader ato, dito na ako ihagbong ang module. At ito nga balaya. Ah, so si teacher mo hato? Yes, ma'am. Ihatod na mo. By Monday. Okay, so dili sila mo ato sa school? Dili na, ma'am. Kami may mahatod sa kuan. Ah, so lain-lain giray pamaagi ka the school. Like, ang DPDS, lahipod, last Sunday, mupuputi akong na-learn. So, sa UDIS, so si teacher ang muhata, ahatod, sa mga module, sa mga dropping points. Yes, ma'am. Okay. Bali, ang ubang mga parent, mo na lang sila adto nga kuan. Katong dropping point. Yes. Para mo kuha sa module. And pagka Friday. Time sa, pila ka dropping points ang inyong... Depende, ma'am. Depende jud sa mga... Aware na ang mga ginikanan. Yes, ma'am. Every asa, advisor, nagkuan naman, naking meeting naman sa mga stakeholders. Na. Yes, ma'am. Okay. So, unsa pa? Dayon? Every Friday. Monday to. Monday to siya, ma'am. Ihatod na mo ang mga modules. Okay. Klaro na ha, mga ginikanan paminaw sa Barangay Dicayas. Labi na ang mga ginikanan nga adunay anak sa Upper Dicayas Integrated School. Okay. So, Monday tanan, ma'am, Glirod. Kuaon sa mga ginikanan ang module sa mga designated dropping points. Okay. So, after ana, time sa, inikuha ni nanay or ni tatay or ni tito or ni tita, di ba, any member of the family man sa home ang pwede mukuha sa module. Walay ko anon si teacher, like instruction? Na teacher Brit. Okay, so instrukan ang ginikanan. Like, okay, mother, inani ha, inani ang ko anon sa nato. So, una ba, ma'am? Na ba RBI, ma'am? I-RBI na siya or katulang sa yung module. Module pa, no? Module pa man, so dito na magsugod og klase sa panimalay. Diba? So through sa module. So instrakan mo ha, mga ginikanan, atensyon, mga parents, ate, kuya, tagaan mo giya sa mga teachers sa taga UDIS kabahin na sa module nga gamiton sa inyong mga anak. Muna kamo pong mga ginikanan din ha, inikuha ninyo sa module sa mga designated dropping points, mangutana mo daan ni teacher nga, ma'am, unsaon man ni ma'am, at time sa ma'am, basabta ko ma'am ha, kay basig dili magkadimao kung anak o himo sa iya ang activities sa module.
sumangutan na mo daan, mga mo klarifikasyon kabahina sa unsaon paggamit ang module. Okay, sa mga ginikanan, ang module gibahin na siya ha, day to day. Day 1 na ay ikalawang araw, day 2 na ikatlong araw, day 3, day 4. Question mga teacher, Teacher Christine and Teacher Giza, kanusa na sad iuli ni nanay or tatay, ni ate or ni kuya, ni tita or tito ang module nga ilang gikuha sa Lunes? Teacher Brit, regarding sa pag-uli sa mga modules, sa module. Yes, pwede na po siya, ay sa Monday siya. Ah, pagka next Monday. Oo, pagka weekly. Monday. Yes, ma'am. Okay. So, time sa atong ipaklaro sad. Ang module ba, pwede ba na sulatan ni learner? Na dili. Okay. Muna ito yun na siya iklaro ron. Okay, mga ginikanan ha. Atensyon, mga nanay sa Dikayas. Ang module, dili pwede sulatan. Dili po dangan og any marks. Kay, so sa ato sa pa, teacher, so ito pa teacher, mapalit gihapon ang mga learner og mga notebooks. Yes, sir. Same. Nahila na dyan gihapon ng mga school supplies like notebooks. Para papel, sa... ballpen. Opo. Okay. So mga ginikanan ha, klaro. Dili sulatan ang module. So sa ato pa, mugamit gihapon inyong anak og notebook, papel, lapis, or ballpen. Kay basic, dili sila manganda, ma'am. O tinod ba na? Basic, di sila mamalit og... Murag para ba nabibo ang mga kaning atong ginapalitan nga mga ito ta mag-mention gyud mo di ba kana bang gina-usual nga mga tindahan diri sa Dipolog nga magpunsisok na ang mga ginikanan og palit og mga school materials murag pa man kaayo nga hapit na ba ang August 24 so mga nanay tatay ha mga ginikanan attention mupalit gahapon mo notebook papel di na kaayo papel. Notebook lang yun. Because, I think quiz notebook ang gamiton sa mga bata. Dili siya papel nga ka na mong laksi. Quiz notebook. Murang inana yun. Kaya kwaon man po na ni teacher ang ilang giansiran. So, dito sa quiz notebook, kolektahon man na sa advisor or kinsay subject teacher. So, naagiha po school supplies nga gikinalan inyong iandam, isip mga ginikanan para sa inyong mga anak. Huwag po kuni palit pa. Mupalit na di ay ko. Mupalit yun ay tag school supply. Except sa mga kanang coloring, ayaw lang sa na. Mga crayola, ayaw lang sa. Katulang basic needs, no? O sa mape, o na si teacher, si teacher Christine, na needed siya teacher? Yes, sa MAPE, of course, namantay sa arts, no? So, mag-require gyapon ta magpalit og band paper and other coloring materials. Okay. Kay naman po tayo drawing activity. Activity. Yes, activity nga magamit yung Crayola or any coloring materials. Yes, ma'am. Like anang mga watercolor. Opo. Okay. So, palit gyapon ta mga nanay ha og mga kuan, mga school supplies sa tong anak. Sama sa naandan sa wala pa ni atake ang COVID-19. Palit kita ng notebook, papel, lapis, kanang mga art materials. Okay, klaro na ha, mga nanay. Okay, so Monday kuhaon sa mga dropping out points and ang module pagka Monday pod iuli. Kay ana di ay no, nikuha na sa Monday sa module, iuli po nila pagka next Monday, sabay kuha na pod sa another module. Ay, wala nindot lagi inyong pamaagi. Nice siya. Dili na maghago. Dili ba doble ang hago sa nanay? Nga, uli na po, mabalik na po, kaya makuha na po ang module. So, kuan siya. Systematic inyong pamaagi, mga moms. Kay Lunes, kuha ang module. First week na ha. Then, pagka second Monday, dala sa module, kuha po sa new module. For another week long activity ni learner sa balay. O, klaro ka ayo hala, nindot ang inyong pamaagi sa UGIS. Unsa pa, ma'am, unsa pa, Joy, angay na itong ipasabot, ipaklaro sa mga ginikanan sa UGIS. Ma'am Glirod, pwede dyan ka mukali, ma'am. Aron, mas mahayagan dyan ang atong mga nanay. O, dito sa ka-teacher, Giza. Unsa pa ka ay mga pamaagi, ma'am, aron maklaro, masabtan, dili na sila magsipang tan. Uy, time sa, unsa to itong buhaton. Inan aron klaro. So, kabahin na sa pagkuha sa module o pag-uli, Monday. So, Monday,
kuha, next Monday uli, sabay kuha na po sa another module. Unsa pa, Ma'am Glirod? Okay, so ako lang usbon to, Ma'am. Gahapon, Saturday, nag-conduct na mi og orientation sa mo ang mga ginikanan. So, duha na to ka grupo, silbi usa ka grupo in the morning and then in the afternoon pod nag-conduct pod mi og orientation. Dito na mo ipasabot dila katong among parehas among gi-share ganiha unsa ka itong mga lain-lain nga mga trapping, learning modalities, delivery modalities nga gipili nila base pod sa unsay naa sa LESF. Mm-hmm. And then usa pod ato gahapon amo po sang ipasabot unsay pamaagi sa pag-distribute sa module. So mo na to based sa amo ang class program dito naka-indicate nga every Monday mooy paghatag namo, moopoy amo ang pag-retrieve. Mm-hmm. Kay para usa ang lakaw sa ginikanan and then kuan pod lesser pod ilang exposure kay kuan pa mangud pod ta na pamantay pandemya. So mo na siyang giusa namo. And then aside ana amo pong gi-emphasize sa ila nga dapat kung mahimo na adyo mga facilitators ang bata. Okay. Kay maski nag ibutang tagdaan na sa grade 9 or grade 10, importante gihapon nga na ay mo assist or mo guide sa ilaha sa ilaang pag buhat sa mga activities nga naa sa modules. So karong umaabot na pod Saturday, Ma'am, August 15, naa na pod may laing grupo nga ipasabot. Kuha po na orientation on the different learning delivery modalities. And then, para na sa grade 4, grade 5, grade 6, and grade 7 nga mga ginikanan. Muna sa last nga group. Sugi by batch. Yes, ma'am, para gamay ra pod. Oo. So, gamay ra ang mataw, silbi. Nga so, mo, apel. So, thank you, Ma'am Glirod. Sige, so, napadyod may kikuan, ma'am, ha, nga ipasabot. Welcome na sad mo kaayo. Magpasalamat po mi sa DXDR, ma'am, kay inyo diyong gi-dawat ang among hangyo nga yes. Muanhi diri o pagpasabot sa mga stakeholders. Okay, so thank you kayo, Ma'am Glirod. Salamat po. Since hapit na wala tayo igong oras, mga kasama, thank you so much to Upper Dicayas Integrated School. Mga ginikanan, nadungog ninyo ang inyong school principal, si Dr. Glirod Jane Tindugan. And I do hope and pray nga nasabtan na mga pamaagi sa pag sa mga pagpangandam karong umaabot Agosto. So good luck mga nanay, mga learners. Hapit na gid ang klase, magdasig na ta ha. Dayon, i-tune in na ang inyong mga huna-huna, ang inyong heart and mind. Please tune in na nga klase na duol na gid ang klase. Do na sa balay but at the same time dapat ma-excite gihapon mo nga hapit na malapit na ang pasukan. Okay, so since wala tayo igong oras, mga kasama, daghang kaing salamat sa UDIS, Upper Dicayas Integrated School. Thank you so much. And thank you, teachers. Sa ngalan sa Kidatibuk ang Puwersa, sa our administration, DXDR. Kauban sa among station manager, si Sir Shara Mike Edgar Dagumo. Kini yung ilagad sa kabataan, ang inyong kasama, kada Domingo, si Teacher Brittany Bree, ngamiingon, dahang salamat sa iyong pagpaminaw. God bless Dipolog, Dapitan. God bless Zamboanga del Norte, Region 9, Zamboanga Peninsula. God bless Philippines. Tatak RMN. Mabigat ang araw. Gagaan yan bukas kasama ang tropa. Samahan nyo pa ng Tan Twilight. Kung ngayon iniisip mo, may bukas pa. Mamaya, may bukas pa!